sailabol nga by is derived from Latin word by means to, twice and double. Kining word nga by, ang meaning ay ni to, twice or double. Para makasabot mo, nganong ang bisikleta gitawag man nga bicycle. Bicycle sa Tagalog o sa ato, bicycle man na. Nganong ang bisikleta gitawag man nga bicycle. Sakto ang tubag kay ang maong sakyanan doon na ito kaligid. Kay kung ang maong sakyanan isa na kabuok ang ligid, dili na bisikleta o bicycle, ang tawag nga is unicycle. Kung tulog ka ligid, tawag mo na tricycle. So ang pangutana, unsay nakapabicycle sa bisikleta, kay duha ang iyang ligid. Pangutana, nga naman po na kini nga libro gi-applyan man o sa labor nga bay unsa man di ay ang niya ni libro ha. Kining libro ha dunay duha ka division gitawag Old Testament and New Testament. Mao ni ang gi-applyan og word nga bay. Ang bay dinhi mao nang Old and New Testament. Palakpakan ang Panginoon. And how about the last and second syllable of the word Bible nga Paul? The last syllable of the word Bible nga Paul is derived from the word a symbol. Nga mo ni pasabot, kini nga libro in a symbol. The Bible did not drop down from heaven written, nor it was handed down from the hands of God through His angels, landed to the hands of pastors, ministers, evangelists. Ang Biblia wag mahulog sa langit, nagisao sa mga pastor, tibuok na libro. Kundi ang Bible gi-asimbol, palakpakan nato ang Biblia. Dito nako nahibaw-an nganong dili gyud ni ibutang sa libro sa Protestante. Nga naman kay kung moingon sila nga ang Bible inasimbol, mo create kini og daghan nga mga pangutana. Kung ang Bible inasimbol mo na preles, kinsa may nakasimbol? Kanusa na simbol o giunsa pagkasimbol. And these three major questions lead me in my journey to Catholicism. Palakpakan natin. Karon nga natubag na ang akong pangutana. Ang kahulugan niya na nga magkaduol na po ko na simbahan. Kaya di naman kumuhunong sa akong research, kay kung kini na simbol, kinsa man nagasimbol. Kanus ani na simbol o giunsa ni pagkasimbol. Ako lang ni i-simplify. Una-una ko pagtubag ang pangutana, giunsa man pagkasimbol. Giunsa pagkasimbol ang Bible. Giasimbol ang Bible pinaagi sa proseso na gitawag og canonization. And the word canonization is derived from the word canon. What is canon? Canon means roll. Sa ba sa dihang ang Bible giasimbol, miagi di ay kini og proseso nga dunay mga roles para makasabot mo pananglitan. There are more than 20 gospels
including Gospel of St. Thomas, Gospel of Mary Magdalene, Gospel of Barnabas, daghan na ebanghelyo. Kapin sa 20 ka ebanghelyo ang nag-gather sa simbahan. Pero ang pangutana mo kini, nganong upat raman ka ebanghelyo ang nakarga sa dihang giasimbol ang Biblia? Nganong upat raman ka ebanghelyo tungod kay upat ra ang nakapasar sa kanonisasyon? Meaning ang mga roles na gihan-ay sa simbahan, upat ra sa kapin sa 20 ang nakapasar niya. O mao kana ang ebanghelyo nga ginabasa panahon sa Santos nga Misa sa atong pangit. San Mateo, San Marcos, San Lucas o San Juan. Pero kung tanong nga ng upat naman, tungod ka na kay upat ra ang nakapasa sa role. Unsa may role sa asimbol sa ebanghelyo sa Biblia? Ang number 1 role mo nga kinahanglan ang author o writer sa mga ebanghelyo apostol. Kinahanglan na ang konsilyo masatisfy. Ang konsilyo sa simbahang Katoliko nga gihukuman sa mga obispo masatisfy nga kini nga ebanghelyo ang writer ini apostol ni Kristo katong iyang 12 ka na bilong sa iyang core group na 12. Nganong mamanto ang unang basis kay sila man ang eyewitness, meaning ang ilang gisulat authentic kay nag-uban-uban sila sa Ginoo kapin sa tulo ka tuig. Mao nang nakarga dayon ang Gospel of St. Matthew, Gospel of St. John. Nga naman, apostol man na sila.